You don't have to be great to start. You must and you need to start to be great. And if you think that you are great, don't forget, there is only one great, one good in our life. It's the name above all name, the highest name, the beautiful name in this world, the name of Jesus Christ. He is the great healer, great provider, and great I am, He says in His word. Siya ang pinakadako sa atong kinabuhi. That is why when you think that you are great, don't forget to be humble, because humility comes before honor. The Bible says so. Mga higalag, mga kaigsuunan, kini si Pastor Luther, dili lang ni nagpromote og physical fitness, mental awareness, emotional awareness. Most of all, spiritual. Mao ang pagsangyaw sa maayong balita. Mahitungod ni Kristo nga makadasig ka natong tanan. Unta ma-inspire mo ani nga video kay gipakita nako dinhi ang tanan nga dula nga akong giapilan. Sama sa basketball, badminton, na tennis, wala na akong upload apil dinhi. Apil pod ang pickleball game, bago na tong gitun-an. Na tinuod gyud ang pulong sa Ginoo that I can do all things through Christ who gives me strength. Kanang pulong bitaw nga mahimo nimo ang tanang mga maayong buhat tungod ni Kristo nga naghatag natong kusog. Dili tungod nako, tungod nimo. Ang tanan tungod gyud ni Kristo. Apil po dinhi ang running. Kining mga uso karon, mga fun run, marathon. Akong giapil dinhi kay niapil pug ko diri mga higalag, mga kaigsunan. I'm not so fanatic or passionate in running kay dili lalim ang pagdagan. Kay usa sa hinungdan nganong nidagan ko mao kini nga rason, kay lain man tag rason. Ang ako history maker. Na unta inig ka tiguang nako, makaingon ko nga nakaapil na kong marathon. Og dili lang kana for medals and for also gitawag nga pitik, mga photos. Salamat sa Ginoo nakahigayon po tagdula sa basketball sa Macau. Mao kini nga court dito sa Macau Tower dool. Akong gipa ila-ila nga kaninyong tanan nga ang kinabuhi ang ngay natong i-enjoy. Matod pa nato kaniadto pa nga life is too short. Ya ato siyang gastuon sa pagdumot, pangimaraot, bisan pa sa mga dili maayo nga mga negatibo sa atong kinabuhi. Na dili man unta kana makatabang pero moy atong gitagaan og panahon. Unta makadasig ko ninyo, natagan ninyo panahon inyong kaugalingon sa pag-apil sa mga activity nga makawala sa stress, makawala sa depression, makawala sa anxiety. Kini siya ang pinakadako natong kalaban. Ilabi na atong kaugalingon. Kinanglan ma-change ang atong mindset, ma-transform ang atong unahuna. Diha sa unahuna ni Kristo, unta kitang tanan makasurvive aning kinabuhi. Dili lang mo endure, kundili nag-enjoy sa kinabuhi. While we're still alive, kicking ug nanginabuhi. Dili unta nato itaguyod ang atong kinabuhi nga nag-aginod sa kalisod. Kay bawo ko nga kalisod gyud ang idulot ining kalibutana. Troubles, problems. Mautod pa ni Jesus, in this world you have tribulations, you have troubles, but He said, take heart, I have overcome the world. Naagi hapoy paglaom diha ni Kristo. Nagibuntog na niya ang kalibutan. Higala og igsuon, pamalandong og panamin sa imong kaugalingon. Unta masabtan nimo ang kinabuhi. At tungod sa kamubo ni ini, imo siyang gamiton sa pagpangalagad sa Ginoo. Enjoy. Apil sa tanang mga dula. Apil sa fun run. Apil sa basketball kung ikaw lalaki. Ug ikaw babae, apil sa volleyball, apil sa badminton, apil sa tennis, pickleball, tanan. Apan kung dili gyud ka ana nga mga outdoor ug indoor games, pwede ka sa cooking, pwede ka sa walking, jogging, or kanang gitawag nga mga makalingaw nimo. Magtahi ba ka diha, mag-uma ba ka, bisag unsa ang imong buhaton nga madasig ka, malingaw ka, buhata ka na ug pag-enjoy, dili lang sa panarbaho panginabuhi. Matod pa nga busy na kay ka, wala na kay time sa imong kaugalingon nga magpasingot. Igala igsuon na igingon nga if there's a will, there's a way. Muna nga nganong wa kay paagi, di man kaganahan, wa kay gusto.
Gusto ha, linya ha. Kay nga naman, makatabang ni nimo, maka-eliminate ni siya sa imuhang mga negative thoughts. Ug labaw sa tanan, madasig ka, malipay ka, ma-enjoy ka. Gusto na ko nga i-promote nga na kaninyo tanan, dili lang sa physical fitness o sa pag-eliminate sa tong mental health, nga mga negative thoughts o bisan sa atong emotional nga kung magka-problema ka din ha. Labaw gayud sa tanan. Ayaw o kalimot sa pag-alagad sa Ginoo, pagsimba, adto sa simbahan, paminaw sa pulong sa Ginoo nga makadasig, makatabang sa atong espirituhanong bahin. Ilabi na sa tong kalagnon, mao kana ang soul, body, soul and spirit. Ang soul part mao ang emotion o atong willpower. Makusgan siya, pinaagi sa foundation nato, mao si Kristo, mao ang maayong balita sa atong kinabuhi. Pinangga kas Ginoo igsoon, gigugma kaniya. Ayaw kalimot nga siya namatay para kanimo, aron ikaw mabuhi sa ikaduhang kinabuhi, mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Pasalamat tas Ginoo kada adlaw kanunay gayud sa kaluwasan nga yang gitanyag ani kanato, nga siya naghimo nining tanan sa kaluwasan, iyang grasya, iyang gasa gihatag ani kanato. Busa wala kita ikapasigarbo, ingon ang Ephesians chapter 2 verse 8 to 9, for by grace you have been saved through faith, and that's not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Ingon pod ang itawag nga verse 10, because we are God's workmanship, created to do good works, we can do everything through Christ who gives us strength. Buhat kag maayo, dili aron maluwas, kundi resulta sa kaluwasan nga naa nimo. Magbinuutan ka, musimba ka, tungod kay ang Ginoo kauban naman nimong daan. Ang Dios buutan og maayo kaayo kanatong tanan. So live to the fullest sa kinabuhi nga gigasa si Ginoo nga kanimo. Kining katapusan nga video gikan mi ani sa Bohol International Marathon. I prove it to myself, kaya nako kay naa ang Ginoo sa akong kinabuhi. Dili lalim ang pag-apil ni ining marathon. Pansalamat sa Ginoo nga opportunity kaayo nga naka-apil ko niini. So atong ipagawas ang tanan natong potential, i-expose na to samtang buhi pa kita. Samtang di pa ta maabot dito sa lubnganan, dito sa sementeryo. Kay dito ang pinakadato nga dapit. Dito ang pinakamahay nga dapit kay daghang tua dito sa sementeryo. Nga diin wala nila na expose ang ilang kaugalingon. Wa nila na hatagan og opportunity na sila mahatagan nila ang gasa sa pag-expose aning kalibutan. Daghan nagtagad nimo, i-share ang imong abilidad. Salamat ug may adlaw kanatong